Lami sa strawberry guys. Ang kauna ko niya, wala ko na video. Pero lami. I'll show you the roses here guys ha. Ang tubo nga rose na itong tihagi lubong ang iro. Pero first, I will show you my strawberries again. Dagko kayo. See? Dako. Bugol. Bati kaya kong garden. Wa mo munga. So that ang roses. Basurahan ni siya guys. Pero bisag basurahan siya sa mga grass. Mamuwak gihapon ng mga flowers. Hi guys. Karong hapon na wala ko video sa akong pagtanom pero karon akong gipapas. Nya dayon karon ay ko kaybaw nga makita din ako ang bunga sa akong mga tinanom. So na ako'y tinanom nga strawberries, nya na ako'y usa ka plat nga na ako'y carrots, sibuyas dahon, sibuyas bombay, o nya uy, na may uod ko nakita. Pichay, cucumber, nya na flowers nga to sa end, na sa sibuyas. Pero wa jud sila manubo guys because first time na ako nga nagplat din he, unya dayon kada buntag sayo sa di pa ko mamatan na mga snails ni una og pick up sa mga mga salad, sa mga dahon nga ni bag-o na nubo gikaon na sa snails. Mo na ang taon ang ako ipakita ninyo is my strawberries. So ako watch it guys ha, kay manghambog ko. So mo ni akong plat guys. So kabantay mo masikugso ngano ka ha. Anyway, nako sibuyas, ang ubang mga sibuyas ako nang gipamutol kay ako nang gilamas atong sang adlaw. Unya ako mga carrots. Awa manghambog na lang ko ha kay na naman jud ko din he. O na akong plat nga gibulbol kay wala man koy guna-guna. Koy panahon sakit akong abaga kaayo guys akong frozen shoulder. Nga mo na nga gamay ra akong panguan ho na akong carrots din hiog na ako yung nakitaan nga ay caterpillar nya dayon na unta koy wala lagi sila manubo ng uk-uk wa sila kauyon sa yuta may pang akong sibuyas dito nya na ako gipananom nga ring nga mga flowers na nadagko naman tato gikaon gid sa mga snails ni ba kay nangawaan nga upaw man wa jud nanubo guys wa sila mukaon sa sibuyas kay baho man. Pero ang mga flowers gihurot. Muna puro na lang gid sagbot ug usa ra gid kapitchay sa 12 ka salad. Sa 12 ka buok akong gitanom. Usa ra jud taon ang giluwaan nila sa mga snails ug uban pa. Yan ako lavender salad. But next year I will try. This year is my trial. Akong cucumber gikaon jud sa snails. Why na nubo. But guys, manghambog ko sa akong strawberries. Look, I have my strawberries. Nag-red na. So gibutangan. Mupalit pa mi og net din hi kay aron dili kanon sa mga birds, ha? Mga birds in English. Di kanon sa mga langgam. Muna butang ng net. Nya gibutangan na lang gi-improvise na lang mi og net before may nakapalit sa net jud nga para sa mga strawberries. So mo ni para catch sa mga para dakop sa mga isda kung mamasol mo na lagi himo na kong net basta lang maprotektahan ang strawberries kay kanon niya sa mga langgam. So guys, kani siya nga klase nga strawberries na may daghang klase ang strawberries. Kani siya nga klase nga strawberries ang ani nila Florence is mo na akong gipalit nga klase because kuan as tribute to my mama Florence. So I know nga kung Florence gwapa jud na og bunga. So mo ni siya pero kani siya nga Florence ha? Är det mugg så du kan ta det? Vänta lite. Ja, jag kan filma när du tar det. Yeah. So kani nga Florence is murag laki ni siya kay wa man ni siya mamuwak we. Nawa wala jud mao ni siya laki pero ang tanan niya namuwak ng munga sila. Kani siya guys is Florence. Ja, för fan bara ta. Är det? Jajamän. So
ako ning first strawberry. My first ever nga tinanom nga strawberry. So, dako-dako jud siya guys, oh. Yes. Det är fint. So, Är den med muggen? Den andra? yeah. So, napas, Den kan du ta med. unom ra ni kabuk akong, kula po film. Ja, jag filmar. Unom ra ni kabuk akong mga tanom nga strawberries, guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nya. Ingan niya mga bunga, dagko kaayo. Vänta, nu ser jag inte dig. Så nu så. Jajamän. Dagko kaayo. Ska den ha en dag till kanske? Eller? Ha? Ska den ha en... Indog till kan ha. Ja, det kan det vara. So, Men den hitaste kanske? den na. Kolla, indog till kan Ja, ha. vi tar den andra du har ju då. So, Så, det blir en fin. so karong adlaw guys, usapam tilaw lang pero murag gikaon na manggod. Kola. Ja, men det är något som har varit. Så. Yeah. So ang uban pahinugon pa daw ni namo. So ato ning balihog gamay kay ron mainitan. Jajamän, då. So kabera na sad nato balik guys. So we're gonna eat this Bait. one. No. Ja. So wala hugas-hugas. Va? Ska yung interensa din. Den är ren och fin. Mhm. Akong hugasan guys. Nej, varför framför du bara Tutuan. bit? So tilawan na to. Lite sur. Jättesut. Mhm. Ja, men gud. Tamis kay guys. Jajamän, Mm. perfekt. Du. Vill du smaka? Lite kan jag ta sen. Tamis kay guys. Tanawa. Mhm. Iska visa. Ja, Tamis kayo. det är fint. So. Du lockar upp. Ja, ja. Du lockar hit korna sen. Okay. Na yung mga among rosas, pandan. Basurahan ni siya din guys sa mga putanghanan sa mga grass nga mga gipangputol nga Det na. luktar rätt gott det här ändå. Det här är inte surt. Yeah. Det är det. Unya, ano po mga buwak bisag basurahan ni sa mga compost pit ba, compost pit. O na si rosas pandan. Tubuan pag rosas niya dinhi kanina ni tubo nga rosas diha gilubong iyang iro sa una. Så pass det. Kom igen. So napay mga roses diri. Dinhi dapita gilubong iyang iro. Har du lite spann? Det stod där nere. Nya nasag koy gipa initan, gipa initan. Ako limonsito, oh. Pinapat dyan na ako limonsito guys kay isud na balik sa balay inig dayang tugnaw. Unya sibuyas, sili, bell pepper. So namuwak na siya. Mura taon na akong makaya guys. Unya kuan kamatis. Nanumpog kamatis. Unya napod ko beef tomato. Nanay kamatis. Tubo. There. So tanawon tanig mabuhi ba ni unya napadjud lain limonsito kay kung namatay na ni siya so gi-replant nako. Nabuhi man. Namuwak pa siya. So thrilling pod. Buhi day siya. Maniyag. Okay, mura na. Guys, unya na patoy. This one, I thought patay na ni siya kay gitanom na ko siya sa panahon nga nag-snow pa niya. Wa jud siya ni tubo mga 2-3 months na unya. Ako lang siyang gibutang sa warm place, gibutang na ko sa vexed house, how you call it? Basta garden house nga init siya always ba ang temperature. Ni tubo man. So let's see kung unsay buwak ani niya kay ako nakalimot nako. Tanawa guys. Mumupo na ko sa akong second batch sa akong strawberries na ataw naguwat kay kakanunon. Kakanunon sa strawberry. Naguwat. Naguwat nga magkapumo-pumo. Ha? Na you bara skrata. You saw the winter, but the fu. So, vänta. Vi ska visa Ja. na akong Den är fin. strawberries. Den har guys. mognat bra idag.
Praktexemplar. Visa. Vänta. Jag rycker den. Ja, tar du den? Oh, guys. It's so big. Tar vi. Cheers. Fy fan vad gott. Na po. Mhm. Dagko kayo nga strawberries. Men du ska köra och plocka imorgon ja. Ja. Då kan vi sätta upp dessa ju. De kan stanna in så länge. Ja. Oh, guys, dako jud siya. Gamay kong kamot or dako ang strawberries. Den är mycket fin den. Yeah. So, pati agnahong sad nato ano gubot. Basta naratas balay, guys. Magpugwapa gyud tata. Pero saon man nga. Sige manggukod sa iro. Komfras. Nara akong iro. Komfras. Fras, kom. Hindi kami nag-walking sa iro niya. Gi-invite me og snacks dito sa silingan. Muna. Uli na kay manihapon na. Manood namin sa balay. So, see you on another video, guys. Thanks for watching. Come, Fras. Come in. Bye.